O yamong sudan kay kuan. Tinulang isda. O kanang pasayan. Lunhan man ni diri sa Mindanao. Dili sa Bisaya. Unsa gani sa Bisaya ma? Kaning lunhan ma? Lukon. Dili eh. Sayan ra man dito. Saan nagman? Kaning isda nga laya. Ni ba o? Itawag ni sa inyo. Kuan man ni. Sa Negros kuan. Maghatod po kog unya og kuan. Ila ka gris silaya og order na ga order alimango. Uy, happy Valentine's Day sa mga naay mga partner karon. February 14. Hapit na limutan. Charos. Ganina kay kusog yung sound, sabi na ko 5 palong. Operated unta ta. Na mahal bing kilo ani og daghan ni ay. Sabi ni ibaligya nilang gris mga tag 500 ang luto na. Mahalan mo? Nungkay ko pagbot. Gamay ra kayo isa ka kilo din. Ilarang butangan ng lamas. Gaan man ni siya, gaan. Ano lang kayo nang nagkuan pa mo gamay naman guni. Ang sama na ay? Ano siya? Lukon? Negros? Dili sa muka sa lanaw kay lunhan. Diba, dako nga isda. Wala ni makit ima. Display din nila dito na ikuan tak 60 ding serve. Ah, grabe mahalan sa isda. Tangan ra og Kalon pa, butang sa ingay tumod. Ha? Ang kalon pa dito tumod sa indang. ito la Indo. Indo. Ay bungol na siya. Kasi Indo, 14 sounds ba? Kasi ito yung mga set. Dag-un nga. Kati ba? Kati. Init isa ba? Sounds ko. Hindi ka rin kari.
Mahal na. Init na kayong sabaw. Kano kwarta may naghapon ng ansa mga ko. Hi, hello, big shouts on niya. Ako yun. Ano sa mga warta? Ma'am. Daghan na pa nanood ang ito sa amin. Ay, big shout out din ni Maya Mia, si Paco Queen. Ano yung time nga mag-collab ni anak niya? Amahin ako sa plano. Agoy na nanapoy gabas. Yan na. Ikat na dyan niya. Tuloy ba kayo nga? Sila. Hindi mo din isudyo, bet. Pinasirado talang kay. Ubos. Sa ubos. Ano mag-studio man? Dali naman na 8 minutes naman eh. Kung naman mga kuan mga Pwede hindi niya pa ba? Hindi nga private ba? hindi dungaw. Sira tayo mo. It's studio? Lagi mo nang ilinga. Kasi di mo kataon. Kasi. Uy, naigagabas. Ginong ko ala. Wala maaron. Sisikinuga. Sao na aga lang na. Tuking gabas lang ka. Dayon, mo out na ko ha. Kay naigagabas, salamat. God bless.